sa imong ngalan ana ikaw sa taliwala niini. Nagatuo kami o Ginoong Hesus nga ikaw uban gayud kanamo karon o ikaw nagpataliwala kanamo. Amen. Ginoong Hesus, ikaw nagaingon pagayod nga sigil sa kantong mangayo kanimo o sa amahan pinaagi sa imong ngalan, imo gayod o pagathatagan gayod sa amahan. Sobra na kami sa duha o Ginoong Hesus, sobra na kami sa tulo karon nga mangayo pinaagi, mangayo sa amahan pinaagi sa imong ngalan. Libuan na kami karon o Ginoo nga mangayo kanimo o sa among pangayono langit no namo nga amahan. Panalangini kaming tanan nga katawhan nga Pilipinhon aron magalangkat kami subay sa dalan ni Hesus, kay siya man ang Ginoo nga among dalan. Amen. O langit no namo nga amahan, panalangini kaming imong katawhan nga pinili mong katawhan nga Pilipinhon aron andam kaming mobarog sa kamatuoran subay sa imong kamatuoran, kay ikaw man ang among kamatuoran o Ginoo. O langit no namo nga amahan, ania kami karon nagaampo, pamatia kami o Ginoo, o panalangini kami, o hatagi kami sa tinuod nga hustisya, katarungan o kagawasan. Hustisya, katarungan o kagawasan dili lang kanamo karon nga niya dinhi kundili sa tanang Pilipinhong katawhan nga milukop na karon sa tibuok nga kalibutan. Amen. O langit no namo nga mahal, aniyaw sab kami karon nagaampo og nangayo sa imong panalangin aron imo kaming panalanginan, ilabi na ang among kinasing-kasing ug matinud-anon namong pagpadayag sa pagsuporta sa among former President Rodrigo Roa Duterte tungod sa daghang mga maayo nga mga butang nga iyang nabuhat sa among nasod o Ginoo, ilabi na kanamong Pilipinhon nga katawhan nining maong nga nasod. Sayod ka o Ginoo, wala kami bayari dinhi. Sayod ka Ginoo, wala kami bayari dinhi. Amen. Kinasing-kasing o matinud-anon kami o Ginoo nga nagsuporta sa among former President Rodrigo Roa Duterte. Amen. Duterte. Daghang salamat sa tanan.